Lah, santi oh. Maningilay ba? Ate, nagkuy kurata boy. Agay! Nabayad ani. Nagkuy kurata. Lugay ko mama, awa man si Dani. What? Tay, kailangan na dyan ako magtago ba? Tay, nagkuy kurata. Gajud. Tako na lang ko Dani. Santi, padulong na siya oh. Salamat doon nagid ko sa manggahan. Nakapaningil nagid ko ani ron sa bata nga utang sa kuha. Ala, mo ko magtaguan boy. Matahin na niwang kayo. Lah, orang bata on. Nakapaningil nagid ko ani. Tingnan ko. Gini agawa mo. Basta di ko magbibigitan kay mahurot akong kwarta. Sa kanilang ko ani, balik mga hulog ko basta di ko magbibigitan kay mahurot akong kwarta. Paano ko magtago ani, di ko kaabot gamay ng kay ko. Ano lang ko? Lulis siya. Lulis siya. Nanti ko'y power oy. Agay. Kita sa kulikod. Sakan ako. Pero muna din ako. Hindi ko munong gusto makasakalan ko dali. Wala lagi yung bata sa mangga. Isa ka tong bata ato. Isa ka to. Wala siguro yung isa ka uy. Asal pa yung taon to na ako eh. Kasakalan ko. Hindi ako makita niya ron. Ha? Ano lang ko? Hindi makita. Kataas, ani? Hindi ko niya makita din. Wala din ni Kwan ba? 1 million pet. Bahala na siya. Ay, naman tong bata diri. Kanina naman ko diri nag... Asa ka to siya bay? Uy, Day, naman ka karon, Day. Day. Ganina kitan ka na o karon wala na. Uy, ako lingion sa ibabaw bi. Uy. Ara malagi ka diri. Ikaw ha, maro ka ha. Ako ko'y martate. Ako ko'y kabayan ti. Isa ka man ka, gusto rade ka. Ako ko'y kontate. Nami ko ito akong bulsa. Kamang ko'y kwarta. Nahulog pamangay ko diha. Joker kay kaday oy.